Okay, maayong mudto na usab kanatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao. Maayong mudto Philippines, maayong mudto world, maayong mudto universe. Ano na punta mga higala, nila nga atong tulumanon sa kahanginan, C-on-A, Catechesis on Air, o ako lang gihapon, kining inyong ubos nga alagad, Reverendo Padre Edwin Academia Acam. Abi no adlaw na usab karon nga Huwebes, pizza 5 na kini sa bulan sa Enero. Nahala no, may mudto no usab kanaton tanan. Abi no ato di ay nga timbayaon og maayong udto sa mga atong mga kaparian. Kumusta namang mga padre, no? Lang hinaot ko nga wala mo'y gibati sa inyong panglawas. Walay mga gibati, no? Walay gibating kakapoy, no? Sa kadaghan sa trabaho na mga pare, mga higala. Agwanta ra kita, hapit na noon atong reshuffling. Hapit na dahil mga higala ang reshuffling. Karon nang matud pa sa atong talahorong obispo, kutob na lang mi sa among parokya karong Holy Week. After Holy Week, start na ang reshuffling. Oy, dugay na mga higala. Ako daan mga higala. Kuan ako, pila na ako katuig. 31 years in service. So pila na ka-reshuffling ang ako ang naagyan. Ayan, no? Wala rin na problema. Ang importante nga makapanglagad na kita. Di ko naman ko mga higala. 66 years old naman ko. Pwede pa ko another term. Imurag sa akong tanaw, marong makaya pa man. Ayan, no? Sa ato dahil timbayaw lang akong mga classmates, si Padre Obing Masyon, Father Tonton Arnaiz, ug yang kauban sa kumbinto, si Padre Dodong Ruiz, ang ako po ang classmate nga mao si Father kanang Dami Hiramis. Oy, kumusta ang tanan nga mga kaparian, no? Okay ra akong timbayaon, no? Pero dili lagi nato mahurot kay daghan baya. No muna nga ako orasad nga pili-pilion ra. Pipila lang kabo. Of course, itong tabayaon og may mudto si Monsignor Monsignor Albert Erasmo Bohol, ang kuraparoko usab sa Amlan. Of course, si Monsignor kanang taga-Amlan po, taga-Alman, Marino Ibo. Si Monsignor usab kining Robert Bungguyan, ang atong kuraparoko sa katedral, no? Sa pamalaing mga museo. Uy, ang ako ang Gawix, no? Si Monsignor Christian Durango, ang atong Vicar General. Ayan, no? Hala, no? Arin tamang higala sa atuang unsa may atuang kuan, February 5, Thursday, CBCP News, no? Bishop Renato Mayugba, no? Ang madod pa head sa Biblical Commission on Biblical Apostolate sa ika-26th Biblical Workshop, matud pa niya Faith Not Control. Sa ato pa ang atong pagtuo naghatag ka natong kagawasan, no? Dili ingon nga atong pagtuo maoy mo kuan ka nato, mo matud pa maoy mo ulipon ka nato, mo'y maghatag ka natong kagawasan sa pagpili sa maayo o pagsalikway sa dautan. No muna siya. Muna nga atong faith, no? Ang kanang faith nga murag kontrolahon ta panahon sa eleksyon, kinahanglan gyud nga kini mga kuana mao ato ang babutaran or whatever. Dili na siya faith. Matud pa ni Bishop Renato Mayugba, ang head sa Commission on Biblical Apostolate. Balita manghigala gikan sa Vatican, mga Kristohanon sa nasod sa Syria na nabalaka tungod sa nahulma na usab nga pagbalik sa kining kakuyaw nila, no? Sa matud pa kining Islamic State or ISIS, no? Kimura og ni nakuan ba murag na resurrect or kana bitaw nabalik na pud ba, no muna nga kuyawan in tao ng atong mga igsuon nga tuwa dapit sa Syria, mga Syrian communities, no? Mga Coptics, mga Catholics, daghan pa, no? So bana, no? So atong iampo makigala nga to ang
ang nagpahigayon nga biblical workshop seminar dito sa itong lugar ng higala noon niya ang ato pong mga igsuon nga mga Kristohanon dito sa nasod sa Syria. Yan po nato sila. Naharano, padayon ta atong timbayaon di ang ako ang matud pa tigpaminawan si Sister Pita, no? Sister Peach. So, kumusta na ka Sister Peach? Okay, no? Padayon ta sa ato ang ako daing mga adik dahi ko malimot ta si akong commission on biblical apostolate. Doon na tayo seminar, no, karong katapusan nga Sabado sa bulan sa Pebrero, no, adto dito sa Kamanhak, no, ilalom ni Padre Ronaldo Ablong, no, kay Father Rinaldo Ablong, kay ngano man para na sa kining human trafficking, no, kining human trafficking mga higala kuambe kay ni ug matod pa sa conclusion sa amo ang handouts, no, this is treated as a heinous crime na siya nagani dagko kayo mga higala ug matod pa kanang danyos kung simba ko masakpan ka nga naghimo ni ana, no. So ako niya nang ibalik to pa na to, ibalik na ko na nga topic ko niya nato. Nala, no, may muto na kanatong tanan, ang hinaot kita nga ana kitang tanan sa Kapiskas panglawas. Kumusta naman ang ako ang atong mga igsuon nga medyo nagdaot og jutay, no? Si Brother Dami ambot na ulian na 20 taon akong classmate, no? Kay nagkuan na ba to, nagmulo sa iyahang kuan arthritis, no? Abi na arita mga igala sa Saint of the Day. Dahil ang atong Saint of the Day karon February 5. Mausi February 4. Ano ko ba itong nakuha ng February 4? February 4. Wala man siguro na ko ito mabutang yun. Okay. Saint of the Day ito gahapon. Limot ko. Ang ato karon nga Saint Mausi Saint February 5. Kaya nga timbayaon una, no, ug mayong mudto nga to mga lay ministers. Uy, kumusta na nga to mga laymen? Mga laymen nato, no? By the way, karon di ang 7 na ay seminar, no? May gani kinakabantay ko may gwala February 7. Na ay seminar sa mga katikist mo siguro ni. Gali kay na kabantay ko, hapit ko malihat, no, karong February 7, no. Okay, no, ato dahil nga timbayaon ug may mudto sa mga atong mga kamadrihan. Kumusta na ang atong mga sisters? Mga KMOL. Uy, kumusta na ang ato ang mga sisters, no? Ang ato, ang piyesta daeron sa kuan Santa Agida, no, February 5, Thursday. Pista man daeron Santa Agida mahigala, no, known as Agatha of Sicily, one of the most highly venerated virgin martyr of the Catholic Church. It is believed that she was born around 231 in either Calania or Palermo, Italy, no. Sa karong adlaw day mahigala, no, ang ato ang Santo Mausi Santa Agida. Uy, karon day adlaw ang fiesta di Santa Agida. Sige, no. Abi, no, atong tanahon diri mahigalahan, no. Santa Agida unya matud palagi gwapa malagi ni si Santa Agida, bali man ning gwapaha siya, no. Unya dunay usa ka lalaki nga ang pangalan mao si ang ngalan mga Quintianos, no, Quintianos, because he was of a high diplomatic ranking, thought he could force her to turn away from her vow and force her to marry. His persistent proposals were consistently denied by Saint Agatha. So Quintanos, knowing she was a Christian during the persecution of Decius, had her arrested and brought her the judge, and he was the judge. And before the judge, he was the judge, no? Sa ato pa nahitabo,
kay kini si Santa Agida bali man lagi ning gwapaha dunay nang ulitaw nga taas og rangko nga diplomatic ranking unya kay di man jud ganahan si Santa Agida niya ang nahitabo no iyang gisugilon iyang bitawng iyahang kuan nga gisumbong nga kini siya usa niya ka Kristiyana ug ang nahitabo mao nga gipadakop in taong kini si Santa Agida ug gipatay mas tilang luya no unya matud palagi niingon kini si Santa Agida nga Jesus Christ Lord of all, you see my heart, you know my desires, possess all that I am your sheep, make me worthy to overcome the devil. With tears falling from your eyes, she prayed for courage ug nahimo siya nga usa ka martir. No, sa karong adlaw mahigala ha, gihinumduman nato kini si Santa Agida, ang patron sa Santa Agida. Ayan, no? Hala, no? May muto na ka natong tanan, mga higala, ng hinaot kita, nga anaa kitang tanan, sa kapiskay sa panlawas ni ining kamudtuhon. Binuwari na ta, mga higala, sa ato ang katikisem. Katikisem na ta, mga higala. Arita sa pangunta na pader. Taman, may problema na to do. Sa kuan ba kanang dunay ang akong anak nga gustong magminyo. Ang problema kay laing relihiyon ang iyahang pangasawunon. Dili gusto mo balhin sa Katoliko. Akong anak di po gusto mo balhin sa ilang relihiyon. So may buhaton ani. Ang kuan dagid ani sulbad aron makasal gyud gihapon sila nga mo-apply sila og mixed marriage. Nga mangayo sila og kanang pagtugot gikan sa obispo. Pero dunay gitawag og kana bitang kondisyon nga ang imong anak di gyud mo balhin ang imong anak nga lalaki di wa gyoy puruhan nga mobalhin sa relihiyon sa iyang asawa. No? Unya ang ilahang mga bata kinahanglan nga adto gyud bunyagan sa Katolikong pagtuo. No, unya kinahanglan nga pahibawon gyud niini ang partner nga dili Katoliko nga mao na siya, mugi na siya. Dayon paghuman dunay proper guidance ngana no. So pwede ra na siya. Ayon na lang dili na nato isakripisyo ang ilahang paghinigugmay no kay lagi lalim bagod kung kita po iningnon anak no klaro lain pangutana pader ako mga kauban nga miyembro sa usa ka renewal movement no matud pa nila ang Lord's Day kuno Sabado. Ayo ito ang Lord's Day Domingo gina siya kay ang Lord's Day mo man gipasabot pagkabanhaw ba ni Kristo ba nanya nabanhaw si Kristo Domingo man so kanang inyoha nga sikwanda na siya kanang gitawag na tog ceremonial na siya kanang inyohang magsaulog mo og Lord's Day og Sabado ceremonial na siya dili gina siya nga ang Lord's Day Sabado no do naman jud tinod man akong papagmama sa una magkuan man sila kanang namimbro ang puduan ng grupuha niya matud palagi no na sila dunay miingon nga ilang sa ulugon ang Lord's Day Sabado kay Sabado man lagi na to pero dili na ang Lord's Day is Domingo. Doon nagyan lae na assign ko sa usa ka parokya nga doon nagyoy aktibo kaayo sa simbahang Katoliko nga sa dihang ako silang gikurehian nga niingon ko ka ang Lord's Day Domingo. Wala gimurumuruhan ako niya. Hapit na siya dili mo tagad nako. Di na po lamang ta mag-iningon ana no kung tudluan kita sa atong kura paroko. Tuduan ganita kay kura paroko mo man lagi na siya ang kuan lagi kanang shepherd sa parokya ato po lamang tahoron dagway no kay matud palagi mao man na siya gisangunan sa atong Ginoong Jesucristo sa pagatiman sa mga karnero kay tinuod gyud ang Lord's Day Domingo gyud na kay mauman kana ang panahon nga nabanhang gisaulog nato ang
pagkabanhaw ni Kristo. Okay, no? Okay, laing pangutana. Padre, na ako'y silingan. O sagot ni siya, puros manlaman nung silingan ni imong gibantayan. Himantayon siguro ka, no? O, sige na, okay na po. Mas may ganina, no? Maghimantayon ka sa ilahang mga inana. Pero ang imong tubag ni ana, kung doon na kayo mabantayan, ayog ipanabi, ha? Ayog ibarites. I-ampo. No? Pangayua sa Ginoo nga magbago sila. Na ako'y silingan, Padre, medyo palahubog ang ilahang papa. Nga tiligulang na ilang laging tubag-tubagon, ilang singkahan. Di ba lagyan na sila makasalaan na? O kung makasalaan na sila. Okay, matod palagi. May rason sila nga murag tungod lagi kay ang ilahang amahan, medyo di sila ganahan sa kinaiya sa una kay palahubog. Pero wala nagpasabot. Wala na naghatag ka ninyong pagtungod, katungod, nga inyo siyang suklan. Gawas dagay og suguon mo niya pagbuhat og dautan, pero dili na lang ginibitaw tahuron ba, singkahan na ba? Kanang mo kuanta katong atong kuruhian ang atong ginikanan, lalabi na gingon ana nga doon na po'y bisyo, okay na. Pero ato nang yung singkahan, kasabaan na gini mo, ikaw ron, ingnon-ingnon na mo, ikaw ron pala hubuga ka, na ingnon-ingnon na nawa, nadigyo na siya mao. No? Cool them, natul palagi, ato ra gina siyang, if you disagree with them, don't be rude. Don't be rude. Even if you disagree with your parents, do not be rude. So, nang rude. R-U-D-E. Ayaw singka-singkahi. Klaro ba, ha? So, again, ikaw po nga silingan, ikaw nalapit kay balong mo tulutambag-tambag ang imuhang silingan nga mura o nalimot na sa Exodus Kapitulo 20, versikulo 12. Kung sa ganito, Exodus Kapitulo 20, versikulo 12, honor your father and mother. Tahura ang imong amahan o inahan. Klaro? Nahala din nila sa takuto mga kay naapatay laing schedule. Sorry gahapon, murag wala ko kahatag og saint gahapon. Nakalimutan siya. Saan man yun? Tao raman ta. No? So, din nila sa takuto ba? Ako lang gihapon kini yung ubos nga alagad Reverendo Padre Edwin Academia Acab, manamilit na usab kaninyo. O manalangin ka nato ang Diyos, makagahom sa tanan, Amahan, Anak, Espiritu Santo. Good noon, Pilipinas!